ang kasaysayan sa Villanueva, Misamis Oriental. Sa wala pa ang kolonya sa mga Kastila, ang maong dapit orihinal nga ginganlan og bongloy sa mga lumad nga gitawag og magahats, tungod sa tulo ka dagkong bongloy tree nga mitubo sa dapit diin ang simbahang Katoliko og plaza sa lungsod na tindog karon. Niatong 1830 ang misyon sa hasaan. Usa ka kasikbit nga lungsod sa amihanan, mao ang pag-establisar sa pagbulag gikan sa Cagayan de Oro ug pag-ebanghelyo hangtod sa mga lungsod sa Sumilaw, Linabo ug Malikbog sa probinsya sa Bukidnon. Ang sentro niini sa sibilisasyon ug ang unang simbahan dito sa daang lungsod nga karon mao ang Aplaya, hasaan diin naglungtad pa ang usa ka karaang kota, bantayanan, busa nagtimaan sa pagkahimugso sa Kristiyanismo sa Bongloy. Padre Gregorio Parache, S.J., 432 ka lokal nga tinubdan sa kasaysayan sa Northern Mindanao ni Padre Francisco Demetrio, S.J., kinsa mao ang kura paroko sa hasaan niya tong panahona, nagdala sa usa ka Kapitan Villanueva nga tukang Bongloy. Si Villanueva usa ka Mexican-American nga, sundalo nga usa sa mga nagpuyo sa Balingasag Convent sa panahon sa pagsakop sa mga Amerikano sa Pilipinas. Gihangyo ni Padre Parache si Kapitan Villanueva nga tabangan siya sa mga plano og dayon gikomisyon ang kapitan sa paghimo og mainom nga tubig og sistema sa irigasyon sa Bongloy area. Sa paglabay sa mga tuig, ang mga magahats mibalhin sa silangan ubos sa lungsod sa Claveria og nagsugod sa pagtawag kang Bongloy isip Villanueva agig pasidungog sa kapitan. Ang pulong Villanueva gipasa pinaagi sa pulong sa baba sa misunod nga mga henerasyon. Sa wala pa ang kolonya sa mga Katsila, ang maong dapit orihinal nga ginganlan og bongloy sa mga lumad nga gitawag og magahats, tungod sa tulo ka dagkong bongloy tree nga mitubo sa dapit diin nagbarog karon ang simbahang Katoliko og plaza sa lungsod. Niatong 1830 ang misyon sa kasaan. Usa ka kasikbit nga lungsod sa amihanan, mao ang pag-establisar sa pagbulag gikan sa Cagayan de Oro ug pag-ebanghelyo hangtod sa mga lungsod sa Sumilaw, Linabo ug Malikbog sa probinsya sa Bukidnon. Ang sentro niini sa sibilisasyon ug ang unang simbahan dito sa daang lungsod nga karon mao ang Aplaya, diasaan diin naglungtad pa ang usa ka karaang kota, bantayanan, busa nagtimaan sa pagkahimugso sa Kristiyanismo sa Bongloy. Padre Gregorio Parache, S.J., 432 local historical sources of Northern Mindanao ni Padre Francisco Demetrio, S.J., kinsa mao ang kura paroko sa dasaan niya tong panahona, nagdala sa usa ka Kapitan Villanueva nga atukang bongloy. Si Villanueva usa ka Mexican-American nga, sundalo nga usa sa mga nagpuyo sa Balingasag Convent sa panahon sa pagsakop sa mga Amerikano sa Pilipinas. Gihangyo ni Padre Parache si Kapitan Villanueva nga tabangan siya sa mga plano og dayon gikomisyon ang kapitan sa paghimo og mainom nga tubig og sistema sa irigasyon sa Bongloy area. Sa paglabay sa mga tuig, ang mga magahats mibalhin sa silangan ubos sa lungsod sa Claveria og nagsugod sa pagtawag kang Bongloy isip Villanueva agig pasidungog sa kapitan. Ang pulong Villanueva gipasa pinaagi sa pulong sa baba sa misunod nga mga henerasyon. Mga barangay. Ang Villanueva gimbahin nato sa napulo og usa, 11 nga mga barangay. Balacanas, Dayawan, Katipunan, Kimaya, Poblasyon 1, Poblasyon 2, Poblasyon 3, San Martin, Tambobong, Imelda, Looc. Ang presensya sa mga kumpanya sama sa Philippine Center Corporation, FASI, STEAG State Power Inc., Purina, og sa Coca-Cola Bottlers, Philippines Inc. Nakatampo sa kita sa munisipyo bisan kung kini kadaghanan sa agrikultura. Isaulog ni Villanueva ang kapistahan sa Birhen sa Guadalupe. Matag 12 sa Disyembre. Niatong 2015, isaulog ni ini ang unang Bongloy Festival. Yan lang muna mga ka-ST. Hanggang sa susunod na naman. Shout to Roger, Cherry Jail, Rochi Jal e Elvin Gamba, Vanessa, Kim Kim, Kot Kot E. Good evening all of you.